Sa kamatayon, dalaygo ng Diyos hangtod sa kahangturan. Mga kaigsuunan, nagtigom kita karon dinhi aron pagampo alang sa atong igsuon nga si Jimmy. Kansang lawas na mahulay ni ining dapita, siya mihali na gikan ni ining kinabuhian. Ang pagtulunan sa Ginoo nga nagtudlo na namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo dili maguna ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel ingon man sa lanog sa trumpeta sa Dios. Ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. May unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Hesus ug unya kita nga buhi ni adtong adlaw bayawon uban kanila didto sa panganod aron sa pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo busa pagdasigay kamo tungod ni ining paggalauma. Ang pulong sa mga dalan mo ug ipaila kini kanako tudloi ako pag kinabuhi uyon sa imong kamutuoran kay ikaw manluluwas ko nagasalig ako kanimo kanunay. Diha kanimo o Ginoo gihatag ko ako kanimo. Hinumdumi o Ginoo ang imong kaluoy ug gugmang makanunayon nga gipakita mo sukat pa kaniadto. Pasaylo ang akong mga sala sa pataluon pa ako tungod sa gugma mong walay paglubad ug imong kaayo. Hinumdumi ako o Ginoo. Ang Ginoo matarong ug maayo, nagtudlo siya sa mga makasala sa dalan nga ang laktan. Itultulan niya ang mga pamangsanon sa pagbuhat ug matarong. Ug itultulan sila sa pagsunod sa iyang kabubuton. Diha kanimo o Ginoo Ihalad ko ang akong kagalingon. Tungod sa gugma o pagkamaunungon, piliyahan niya silang tanan sa pagtuman sa iyang kasabutan o kasubuan. Tumana ang saad mo, Ginoo, o pasayloa in taon ang daghan kong mga sala. Diha kanimo o Ginoo Ihalad ko ang akong kagalingon. Litania, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Santa Maria inahan sa Dios, ikampo mo siya. San Miguel Arkanghel, ikampo mo siya. Tanang mga angeles sa kalangitan, ikampo mo siya. San Juan Babubunyag, Ikampo mo siya. San Jose, Ikampo mo siya. San Pedro ug San Pablo, Ikampo mo siya. San Tomas Apostol, Ikampo mo siya. San Vicente Ferrer, Ikampo mo siya. San Isidro Labrador, Ikampo mo siya. San Roque, Ikampo mo siya. San Agustin, Ikampo mo siya. Santa Monica, Ikampo mo siya. Santa Maria Magdalena, Ikampo mo siya. Santa Teresa sa Kristo kaluy-i, Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Diya kang Kristo anang kaluoy o kahipitan sa kaluwasan, magampo kita pinagi sa pulong nga bitudlo kanako sa atong manunubos. Amahan namo na atas mga langit, pagdaygo na ang ngalan, umubot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot din sa yuta ng ingsalan. Ang kalangon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, sayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panunay hinimo lawas kami sa daotan. Magampo kita. Makakagahom nga Dios ug Amahan, hugot ang among pagtuo nga imong anak kinsa namatay sa krus una mong gibanhaw gikan sa mga patay aron siya maguna sa tanan. Itugot nga pinaagi ni ining misteryo ang imong sulugoon nga si Linji May kinsang mipanaw ngadto sa kapahulayan ni Kristo makaambit unta sa kalipay ug pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Hesus Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag sa among igsuon o Ginoo. Ug Uwa walay pagkapalong kahayag nagpadanag nganha kaniya. Mupahulay unta siya sa kalinaw. Amen. Hinaut nga ang iyang kalag o mga kalag sa tanang nangamatay, pinasikad sa kaluoy sa Ginoo, mupahulay sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Amen. Hinaut nga ang gugma sa Dios o ang kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo, manalangin ug muhupay kanato sa dakong kaaghop
mupahid sa matag luha sa atong mga mata. Sa ngalan samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Sa pagbuhat ug matarong, ug tudluan sila sa pagsunod sa iyang kabuoton. Diha Kanimo o Ginoo ihalad ko ang akong kaugalingon. Tungod sa gugma sa pagkamanungon, gigiyahan niya silang tanan sa pagtuman sa iyang kasabutan ug kasugoan. Tumana ang saad mo, Ginoo, ug pasaylua intawon ang daghan kong mga sala. Diha kanimo o Ginoo ihalad ko ang akong kaugalingon. Litanyo. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaloy kami. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo siya. San Miguel Arcangel, Igampo mo siya. Sa tanang mga angheles. So dito tayo mga kabisdak. So andito po tayo ngayon mga kabisdak. Kay managkot mi og Happy Oceans Day po sa lahat. Dito kami ngayon mga kabisdak para magtirik ng kandila. Yun o. Mabati ang singgit sa pagmando sa tingog sa Arkanghel, ingon man ang tingog sa trumpeta sa Dios, ug mupunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mo'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo, ug unya kita nga buhi pa niadtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa panganod aron sa pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban kanunay sa Ginoo busa pagdasigay kamo tungod ining pagalauma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio, diha kanimo o Ginoo ihalad ko ang akong kaugalingon. Kanimo o Ginoo nagampo, ako naghalad ko ang akong kaugalingon. Ang Ginoo matarong ug maayo, nagtudlo siya sa mga makasasala sa dalan nga angay laktan. Gitultulan niya ang mga mapunsanon sa pagbuhat ug matarong, o gitudluan sila sa pagsunod sa iyang kabubuton. Kanimo Ginoo ihalad ko ang akong kaugalingon. Tungod sa gugma sa pagkamaunungon, gigiyahan niya silang tanan sa pagtuman sa iyang kasabutan o kasuguan. Tumana ang saad mo Ginoo, o pasaylua intawon ang daghan kong mga sala. Diha kanimo Ginoo ihalad ko ang akong kaugalingon. Litanya. Diha kang Kristo ana ang kaluoy o kahimpitan sa kaluwasan, magampo kita pinaagi sa mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga akas mga langit, pagdahigo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon. Sa itong Ginoong Hesukristo, manalangin ug muhupay kanato og sa dakong kaaghop, mupahid sa atong mga mata, patagluha sa atong mga mata. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ayon ito. Salamat kaayo. Meron ta. Di na magi na Edwin. Dito na ko balik pa sa dosing ada ako ato isa ka ba rito wala ko sa aso yung nila ala to Yo, what's up po mga kabisdak? kami sa taxing ko Yo, what's up po mga kabisdak? So, dito tayo sa libing ng aking lolo at lola. Yun o? Now, muna yung kung mga kabisdak. Ako ang apuhang bae. Ako ang nawit lang mga kabisdak ha. So, ang ako ang apuhan niya, Juan, si Lolo na. Yun.
Klaro kay Dario. Klaro man yan. Dito kami mga kabisdak para ipagtirik ng kandila. Lalo na't lola. Hi sa vlog. Hi. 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 Dili bitan aw. Hi. Nasa ko balik.